sa grading workflow, importante kay makatuon sa pipeline sa workflow sa pag-color grade. Tulo ka buok ang process. Ang first is primary grading, next is secondary grading, and ang last is ang creative grade, also known as color grading. Ato lang na siya tawagon o the grading workflow trinity. Ang goal sa primary grading is i-color correct ang footage para consistent ang grade across all clips. I-color correct siya and then i-shot matching and then ayahan na rin ka makabutang sa imong color grade. Kung imong ibutang ang color grade una nga walay primary grade, dili siya consistent across all clips. Ang next is ang secondary grading. Ang goal sa secondary grading is targeted correction, meaning magamit ta og masks, qualifiers or power windows para i-isolate ang isa ka area and then kato lang siya nga area ang i-grade. Example, skin tones, sky, or ang ground, ang grass. I-isolate niya ang areas and katora iyang i-grade. And ang last is ang creative grading. Muna siya ang color grading na process where mag-add ka og mood, imong style, or ang film emulation. So, una sa primary grading. Sa primary grading, i-divide lang yapon na to into 3. Ang first is ang normalization, second, balancing, third, shot matching. Pero ayaw ni siya sunda gyud permi kay dili tanan clips parehas. Naiuban silhouette, i-normalize lugar na nimong silhouette nga clip, yana bitaw. So ang primary grading is ang initial stage sa pag color grade. So ang first is ang normalization. If you shoot ang footage in log, meaning flat kaayo na siya and need yun na siya i-color correct. So like i-stretch ang iyang tonal range. So example din is kaning clip nga galingkod nga tao. Ato ni siyang i-normalize. Muna siya ang wala pa na color grade. Atong i-reset. Ang tools nga imuhang gamiton sa pag-normalize is pwede kaning primaries nga color wheels or pwede pod kaning log wheels. Pwede ra pod kaning color bars. Pwede ra pod kaning HDR, High Dynamic Range. Magamit kani siya sa mga raw nga files. Kanilang sa atong gamiton ang color wheels, lift, gamma, gain. Atong scopes nasa bottom right. O atong i-change into waveform. Muna siya ito ang waveform. Ito lang ni off ang extents. So, based sa ito ang waveform day is read from left to right. So, ang pinaka-left sa imong image, muna siya na din niyo sa circle. Pinaka-left sa imong image, dahil siya nga part. Hantod sa pinaka-right sa imong image. Oh. So, ang langit, pakita din ni sa kani siya nga part. Langit na siya. Ning clip na, ay wala, kaning flat nga linya, langit na siya kay mo na siyang pinakahayag. So ato ang tao nara siya dinhi nga part. Ang footage murag naa na siya contrast daan, mangita taglain clip nga kanang flat jud kaayo, kani siya flat kay ni nga clip. Tong i-reset ha. So una na to buhaton is tanaw na to atong waveform. So nara siya iyang highlights kay nasa 768. Gusto ta ato ni expand into 896. Kani siya dinhi nga linya. Ato lang na i-stretch taman 896. Ana lang. And then ang kaniyang lift pa-clip lang gamay sa 0. Ayaw gud entirely i-clip gud. And then mid-tones akong paubos pa jud. Kaya ana ipataas pa na ang highlights. So, na-stretch ato ang image, di ba? Gusto pa ko mag-add og contrast. Gusto ko ang contrast kay ma-appeal po ng highlights gamay. So, ako increase ang pivot atong gamiton. So, kung tanawon nimong waveform o ma-appeal na ang taas nga part. So, ana siya ang pivot. Mga 0.7 lang, ana. Gikan sa flat kaayo nga image, atong gi-stretch ang waveform na himong ingana. So, ginormalize na to ang clip gamit ang kaning lift, gamma, gain. So next is ang balancing. Ang balancing is i-neutralize na to ang clip. So naiuban clips nga grabe ka warm, naiuban clips nga grabe ka blue. Ato na siyang i-neutralize. So muna siya ang balancing. So example sa balancing, itatag balance kani ato ni i-balance daw and i-normalize na pod nato. So first ato sang atagag contrast para ma-normalize lang. Ana siguro. Nagtanaw ko aning waveform na moabot siya aning 896. O, ni-expand ato ang waveform, di ba? Ana lang. Igo lang yung patong. And ang pivot, shadows lang atong ipaigo. Okay, ana. Shadow lang yung change, oh. Okay. And atong hilabtan ato ang curves para sa balance. Dinhi, mo ni ato ang curves dinhi. So, atong i-change ato ang scope into waveform. Parade ay. So,
kita nimo ang RGB niya is ito ipadako una na to buhaton kaning red una ito ipaubos niya yung red yung ana na level na gamay paubos na to din nga part iyahang kani siya nga part kani siya kana ana so ato ta sa blue kaning blue na pod ana okay na siya na balance na dili na kayo siya warm nga tone so muna siya ang color correction yung ana ang balance anita sa luminance kaniyang Y is mo niyang luminance RGB is iyang red green and blue channel mo ni siyang luminance ang affect na is iyang lightness atong ipa-dark ang mga dark areas atong ipa-dark ang shadows akong ginatanaw is kaning iyang midtones din kaning nga part gikan sa kaning 384 ato nang i-lift taman sa 512 para maklaro na siya nga part diha ay okay pa sobra okay ana muna siya bay so muna siya ang color correction ang shot matching muna siya nga part ang example imong sequences daghan kay clips ba example kani kung sa imong primary grading din imo na siyang i-shot match sa next nga clip ato ni i-disable sa so naay isa ka pa maagi nga ma-shot match ni ato sa ni i-disable ang contrast okay ato nang i-right click ang previous nga clip ato dayang i-shot match to this clip ana lang, di ba? Kaya kung i-ani manggod siya, so wala siya na shot match. Ato daw na i-play lobby. Often runners are target for the purchase. We will kill it. Mura siya dili mo bagay ang duha ka clips ba? Mura siya sa lahi nga location gi-shoot. So, shot importante king shot matching para cohesive ang story. Di ba? Mas bagay na siya. We will kill them for this. Di ba? Mo na siya yung anak na siya. Napoy mano-mano kapag shot match atong i-reset na po niya. Which is time consuming kaayo. Ato na siyang i-tanaw na tong waveform. Wala magina na balance. So, ato siyang tanaw ng waveform. Quick lang yun kayo. Ato lang ikuha ng lift. Dana lang ang part. 128 lang good ang part. 896 lang dayon. Na siya contrast. Walang ipangit-ngit gamay ang midtones. Sana lang good. Anita sa ihang blue. Sige, ato daw i-shot match sa first nga clip. Ato na i-match reference frame. So, ato ni i-right click ang previous clip. Wipe timeline clip. Ana siya. For tamang shot match. Ato sa i-balance una. Ito ni i-increase ang red. Na-balance na siya gamay. I-correct lang ko kung wrong ni pagka-balance. So, ato na din siya i-shot match sa previous nga clip. So, pag shot match na to, kaya ato ni i-paubos ning blue din na pagka-green yang likod din to increase ning red. Ana. Gamay lang gid kaayo. Ano ba? Gikan ana. Atong gitry og shot match manually. Gikan sa previous clip, shot match na siya gamay. So mo to siya ang normalization kay i-normalize na to ang clip nga i-set na to ang tonal range bitaw. And ang balancing is i-neutralize na to ang clip kung naay mga color cast gamit curves or tint or offset, and then sa shot matching para mo connect imong previous clips sa next clips para isara siya ka sequence bitaw. Next sa ato ang grading workflow is ang secondary grading. Balik ta ani nga clip na normalize na nato ug na balance na gikan sa ana nahimog ing ana. So na normalize na siya ug na balance. Add tag isa ka node secondary grading atong i-isolate ni ang iyahang scale. So, butang tag circle diha daw. Then, atong isulod ni diha. Kaya ana daw. Ito lang ikuha ng softness. Magsugod ta sa atong secondary grading. So, atong i-press ang highlight nga button. Wala na siya ang nakita. Sa secondary grading, i-isolate na to ang scale. Kibutngan ta nag-sharpness. So, kung ato na i-zoom by, dako na kayo nga na-affect nga sharpness. Gikan ana, ato yung 0.45. Di ba? Na-sharp ug ayo. Muna siya ang secondary grading. Pwede pa gyud na siya ipahayag bay. Di ba?
Muna siya ang secondary grading, i-isolate ang isa ka area para mora to siya ang i-grade. So, another example, kani siya. Na-balance naman ni siya nga clip. Ato na siya i-secondary grading. Sige, naong man ni siya. So, atong butngan og face refinement. Atong i-detect face. Atong i-track forwards ug reverse. So, mao na siya. And, pwede na nato siya butngan og kuan bay beauty. So na-soften iyang panit gikan ana, na-soften yung panit bay. Ayaw kay pasubra and atong i-increase gamay ang exposure sa iyang dagway. Kinatabunan mo gud sa kalo. Gamay lang gid kaayo. Kung bantay ka na-appeal ang kalo, ato nang i-mask. Secondary grading yapon ni siyang masking bay. So ana lang siya. And ato din na siyang i-track. Anita na sa track. Ato na siyang i-track. Wala na na-appeal ang iyahang kalo. And ato na siyang i-reset. So gamay lang yun. Ano lang siya bay? Ayaw pa sobra Diba? So, muna siya ang secondary grading. Na-lighten gamay yung face, na-soften pag iyahang skin. Wala siyang secondary grading. So, ang purpose sa secondary grading is i-isolate ang isa ka area, then i-enhance to nga area. Another example is ang grass. Kani daw siya. Na-balance na siya. And then, power window ni siya din nga square. Kung ito nang enable, mas na-green ang grass. Muna siya ang secondary grading. So, ang gamit nga tool sa pag-secondary grade is kaning power windows din and qualifiers and masks. Kaning tracking and mga masks. Another example of secondary grading. Gusto doon nga na ay sunlight din gaigo sa tao bay. Ato ning reset node grade. Ato ning gamiton ato ang power window nga pen. Drawing lang ta din na og sun din na and i-soften na gamay bay. And sige ato daw butngan og offset nga yellow. Ito pag i-increase ang contrast, increase pag ang saturation, gamay lang yun. So kung ato na ang tanawon na to ang image, mura siyang na sunlight, di ba? Muna siyang secondary grading. So, ang last part is ang creative grading. Muna siya nga stage ang mag-add na ka og mood or emotion or film look sa imong image. Kung saan man imong gusto nga mood or style ng image. Example sa Joker, ilang mood is dark kaayo og sad. Mostly sa ilang colors kay naa sa teal og nasa blue. And then hints din sa orange. Mga anak bitaw. Na-match naman ni siya. Muna siya ang raw nga image. Shot match siya ani nga clip. Then nag-apply din ta grade nga cross process ang tawag, meaning gipaubos ang whites nga point sa curve and then gipataas ang black point sa curve. Ang mahitabo kay blue kay shadows din warm kaayo iyang highlights kay kung normal na siya normal na siya. Pero at gipa-warm ang highlights, then gipa-blue ang shadows. Muna siya ang cross process. Muna siya ang creative grade. Muna siya imuhang color grade. So, i-summarize nato, ang grading workflow is mag-primary grade, which is mag-normalize sa clip, ug mag-balance, and mag-shot match. After ana, mag-secondary grading, mag-isolate og isa ka area, and then katungang area ang i-grade ra. Di katulo is ang creative grade, which is imuhang color grade, ang imuhang final look sa imuhang image. So, I hope na mo nasabtan. Thank you guys sa pagpaminaw. Peace out.